Isip paagi sa pagbatok sa malnutrisyon sa Alabel, Sarangani, manghatag ang LGU og supply sa pasteurized buffalo milk o gata sa Cubao ngadto sa mga bata nga gikonsiderang malnourished kada semana. Anang report ni Jess Tony Humamil. Ilawom sa Nutrition Support Program sa lokal na kagamahanan sa Alabel, Sarangani. Nagapod-apod ang Office of the Municipal Agriculturist og pasteurized buffalo milk o gata sa Cubao alang sa mga batang gikonsiderang malnourished ug mga buntis nga ubos ang body mass index. Ato sa ceremonial turnover sa supply sa mong klase sa gatas, 3 ka bata ug 2 ka buntis ang nakadawat. As start, kick-off nato no, and i-support to the nutrition program ni Mayor Salarda. So nag-target sa taog 5 ka beneficiaries who are identified by the Municipal Health Office. Matun sa LGU, anaa sa 700 ang ihap sa mga batang malnourished sa lungsod. Busa, malaumon sila nga pinaagi sa programa. Maminusan ang ihap sa mga batang kulang sa timbang. Kada semana kuno sila manghatag og gatas alang sa mga benepisyaryo. Every week ang OMAG mag-provide og 1 liter nga fresh pasteurized buffalo milk per beneficiary. Dugang sa LGU, gipahimuslan na lang sab kuno nila ang pagbansay kanila kalabot sa pasteurization sa maong klase sa gatas. Sa maong proseso, initon ang gatas sa Cubao aron mawagtang ang pathogenic microorganism ug luwas na kining imnon sa tao. Gitrain magudta sa Philippine Carabao Center Kabakan. Gipadala nato ato ang mga livestock technicians dito to manually process lang sa kay on the process pamanta of kaning accessing the dairy box nga ginatawag nga mo itong processing facility gyud. Dakong tabang sab ang maong programa alang sa mga buffalo farmers sa lungsod. Sanglit maliton sa LGU ang mga gatas nga maproduce gikan sa Cubao. Doon na sab kuno madawat nga transportation subsidy ang mga buffalo farmer inig mag-deliver og gatas ngadto sa OMAG. Gilaro karon sa LGU ang pagpalapad sa buffalo farms aron daghan pa ang makapahimulos lakip na ang mga kasikbit nga lugar. Kauban si Bong Vicencio sa kamera. Ako si Jess Tony Humamil para sa At Home with GMA Regional TV.